kaawit. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Rolando. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pagsubok. Recorded by X Thunder Gaming. Okay, brother, kilo, okay. Ay salamat. Kay kusog ang halin ron sa akong bikiri. Makabawi-bawi ko. Kaya itong usang adlaw, hinayin taon kaayo. Ya, Ronald! Magluto pa ka? Dili na day. Manira na lang ta. Aron nga makapauli sa pagsayo. Kay gikapoy naman ko. Okay, ya. Ya, kumusta man ang imong negosyo nga bakery, Ronaldo? Okay raman ma. Namasablin tayo na malit sa akong pahan. Magminyo pa lang unta ka do. Aron nakikatimbang sa imong negosyo nga bakery. Indot lagi ang tama pero unsaon man nga wa pa may babae nga miabot sa akong kinabuhi. Ayaw paghuwat na mo abot. Paning kaamot. Ma. Gusto mo sab si mama? Kinahanglan na tuod nga magbinyo na ko. Kay basin og maulitawong guwang na hinuon ko ini. Kuya! Kuya Oh, Ronaldo! Hey, naunsa man ka? Ano dali man ka? Kuya, di ang balita, kuya. Ha? Nasunog ang merkado ug naapil ang imong bakery. Unsa? Unyaw sa may plano ni Moron. Wa naman kay bakery. Manarbaho na lang ko ma. Asa masab ka manarbaho? Dinila ko sa ato ma. Naman ko'y kailangan ay mga bikiri. Magpatabang ko nila nga makasulod kong trabaho. Salamat itang kinakasulan kong trabaho. Ay, iligin matag ang kinabuhi. Sa una may bikiri ko. Karon, trabahanti na lang ko. Hi! Oh, Ikaw di ang bago namang kauban din, he? oh, miss. Ako rin si Alona. Ikaw? Ronaldo. Ronald na ako itawag ni mo, eh. Aron, dili kayo tigawang paminahon. Pwede ra. Okay, paano nga panguyaban si Alona, ha? Panguyaban? Anong panguyaban man ako? Wakakabantay niya, ibog kayo na si Alona ni mo, ha? Sabad ay, buot-buot sa ganda. Tinuod laki, pero ni ko makabantay na niya, mututok ni mo. Ano siya? Maong ako pa ni mo, no? Panguyabi na si Alona. I love you, Alona. Ronald, May chance ka kunin mo? nga nung mulimod man ko nga, sa tinuod lang, nakagusto man sad ko ni mo. Nga sa ato pa. Sa ato pa, uyab na ta. Oh, Ronald. Yes. Salamat. Salamat nun. Salamat kayo. Ang Alona? Lagi ba'y, lipay kay ko nga nagkauyab na mi. O niya, sa pamigilay ngayon langayan ni mo. Pag minyo na mo, aron dakog agi. Pwede ra. Musugot kang magbinyat, ha? Ana raman gyapon ta padungkod. Mao sige, magminyo ta. Salamat nun. Recorded by X Thunder Gaming. Huy, hinahinaya ko no kubi, kay mo balik ko. Nalipay lang ko, day. Nahin mo natin kang asawa. Ako sa to, lipay, kay ko kinakaban ako og buutan. Dali, Bek. Gusto na kong makaanak. Ay! Ay! Tinulay? Mabdos na ka? O dong, wa na ko rigla ha. Kung mauna, mahimon dili kong tatay ini.
Doon sa mga. Unsa ka? Sakit naman akong tiyan, dong. Mga anak na tingali Uy, ko. dali, dagang ka sa ospital. Dali aras panahon dong sa. Walang ibaho eh. 7 na kabuok ang atong anak. Okay, day. Wala lagwa. Gusto kayong dagan sa panahon. Maog itong. Doon sa mga. Sakit man kayo ang akong tiyan, dong. Ha? Ano man na? Taod-taod naman ni dong. Ako lagi yung kiagwanta. Di na maayo da. Wato tag doktor ano na ito na may bawaan. Naa siya ay mayuma Unsa? o kinahanglan siyang maoperahan. Kinuho ko. Aray! Sakit niya pala yung muntian, day. Bisag na opera na ka? O, dong. Mangita ko kwarta, day. Kay mo balik ka sa doktor. May gani kay nakawam ko kwarta sa kong amigo. Kinalang nga mabalik dahin ko dito sa doktor. Kinalang nga badahan ako si Day Aluna. Nga ako marong anak, nagkila. Nganom ka ha? Dong, ang siya nitabo? Wala si mama. Patay na siya. Unsa? Pa, Oh, Dong Richel. Ay, tuyo ka na ako? kuan pa ba? Kining patay na mo yun si mama. O wa makay kauban din kay adto man mi sa layo narbaho. May tingali nga magminyo kag usab pa. Ha? O kinsang siya akong minyoan? Kining na ako'y ipalailan mo pa. Ba sige magkasinabot mo ini. Ha? Mao na kong gingon ni mo pa si Jessa. Dahil Jess, akong papa si Ronald. Hi. Hello? Pa, niya? Unsa may tanaw naman Jessa? Oh, butan siya dong. Pero mau lagi, bata man kayo. Ay, okay rin bata pa eh. Ang importante nga, ikasinabot ni mo. Dong, Maong iglang-ilangay pa. Panguyabida yun. tinuod Jess. Imo na kong gisugot. Ronald. Unya, okay na nimo nga. Tiguang naman ko. Dili mo gud katiguang gud. Hamtong lang. Unya, okay na ka na ko. Uy. Mas ganahan kog maguwang na ako ang lalaki. Unya, okay na nimo nga. Ato na kang puyo sa amo. Magtipon ta, isip ba na og asawa? Ikaw. Unsa to imong gisulti, mabdos na ka? Ronald. Magdos na ko. Maayo noon. Maningkamot kog maayo day para sa kaugmaon sa umaabot natong anak. Ronald, sakit na kayo kong tiyan. Hala, pasig mga anak na ka. Aray! Dali, mga tutag ospital.
Ronald, Kasundan mo po nimo eh. ning sa, kaya dili makapabalibad. Mausab. Sige lang day. Maningkamot lang kung maayo. Alang sa umaabot na itong mga anak. Aray! Padalian ang driver, kay mo gawas na ang bata! Malang, doon na ta. Huwag nilo sa hapit na ta maabot. Ronald, unsi akong anak. Babae day. Oh, naunsa man ka? Ano wa makamalipay nga naka-anak tag babae? Oh, special child ang atong anak. Unsa? Ronald, mabdas na sab ko. Mayong normal ang maabot na tong anak no. Kay lisod kay atiman og special child. Mag-ampo lang tanong. Nga normal lang umaabot na tong anak. Ronald, dili na sa normal ang atong anak. Unsa? Gamay kayo ang atong anak. Usa na ka kilo ang timbang sa bata. Kinuo ko. Kinuo sa may akong sa... Ganong imo man kong gisilutan og ingon ini. Unsa man? Grabe ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi kay human may makaanak og duha nga mga special child. Napunan pagyud og usa nga special child lang gihapon. Sa pagkakaron, grabe ang mga pag-antos nga ako nga giatubang. Ug bilaong paghihapon ko nga unta, akong malabangan ang mga pagsuway nga miabot sa akong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power RMN. Recorded by X Thunder Gaming. RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Ronaldo nga taga Zamboanga del Norte. Uban sa awit nga yang kipangayo, awit nga nagalokan pagsubok.